barangay Kalamban hingatog Dagbayan sa Sugbo mga igala. No? Ato balik ko na. Ay, atong verify ni ko. Sorry, Kalamban nila bangon. Ano nga? Madulog dali. Lagi, happy balik Guadalupe la bangon Kalamba. Bangon, okay. So, kuan ni mga ka-shopper? Ha? Guadalupe. So, happy balik. Ang kanin mo kong happy balik mga ka-shopper, Happy Valley Village, nag-uwang ni sa tulog ka mga barangay sa Guadalupe, Kilabangon o Kalamba, no? Mo na nga ang inyo makita karon, mo ni ang gitubag kasunog o firefighter sa barangay Guadalupe ningatog Dagbayan sa Sugbo mga igala. Adlaw nga Domingo, no? Wa patay tino nga impormasyon kon na ang kini mong sunog na ano ba di sa second alarm, oh. Mana nga panay pa pagkabot sa mga fire truck nga mitubag diri mismo sa may area of responsibility sa barangay Guadalupe, no? 5th Street, Happy Valley. O nya ang ganin dagong balay mga ka-shopper, no? Kayo makita ninyo ang kuan mga igala nga niitom na ang kilid kabahin na kining mao panibay o tapad, no? Nga kaning gilamoy karon nga balay sa kalayong mga ka-shopper. Si Konsihal Kelly Quijada, no? Namo dire. Nikawan is on board. Mga ka-shopper. Sa akong YouTube, Benji Talisik, paki-ko ako, paki-subscribe, paki-notificate mga ka-shopper. Si David Solajan. Shout out. Ha? Sulpicio Navarro mga igala. Nagkuhan ka rin ng mga ka-super. Sa akong YouTube ba, Benji Talisik, paki-subscribe mga ka-super. Ray Paul Apostol.